O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwatong gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Athena? Oh, ni Araman di ay ka? Oh, ano yun ay? Ano sa'yo problema? Sultihi ko. Ikaw ba ang babae nga gipusil ka ganina? Ha? Kipusil? Ayaw paglimod. Ikaw ba ang gipusil? Tugani ko. Ikaw ba, Athena? Dunay kipusil, nay? May nakakita. Nagsakay og motorsiklo. Gipusil ang babae og lalaki. Kamu ba, Athena? Kamu ba? Dili pagpanghupaw nga akong ikinahanglan nga tubag. Kamu ba? Ako, nay. Hindi ganun ako gusto musulti ni mo kay mabalaka mo kung mag-uol ka. Hindi mo ko gusto nga magbaton kagahadlok. Buot mong ipasabot nga. Kami tong gipusil, nay. Hinoo ko, pastilan. Nga naman iktaon. Aw, ganahan lang tingali itong mga tawhan na. O sa resulta sa kong giingon ni mo, ha? Giingnan ta ka nga dili ka mo gawas din hisabay. May gawas ka yun. Imo lang yun kong gilipat. Nay, relax lang, good, nay, good. Saba niya, oy. Sige ka lang ingon nga relax ko. Kung saan mo ganun ako pag-relax, nga naibawaan ako karon nga doon na di tao nga gusto mo patay ni mo. Malipay ba ko ni Ana Athena? Dili ba di ko mabati o kabalaka ni mo? Ha? Okay lang tingali kung ako maghatag o bili ni mo nga akong anak. Pero pinanggata ka. Kay bugtong takang anak. Nay, mao lang ginihon na una ag maayo, ha? Samtang ang ginuuna ka nato, way mahitabo. Athena. Salig lang gud niya, good. Naa nato ang Ginoo, wa tay angay kahadlukan. Pero ka nang nagtinguha sa imong kamatayon, anak. Kipusilgod ka. Resulta na ka na sa imong pagpanghilabot niya itong mga tao nga tikasan sa sugal. Pasinog mauto mga tauhan ang nagtinguha sa imong kamatayon. Nay, ni bisan kinsa, nay. Bisan gamay. Wa na ko bati ang kahadlok nila. Maingon ka lang yun, Ana, ha? Sorry, gid, nay, sorry. Pero ang buto nga no, ni bisan gamay. Oo, man libaw to nga kumalibo. Wa ko magtuo. Nga sayong kutloon ang akong kinabuhi. Palayo din ni anak. Palayo, Athena. Dili, nay. Dili ko, nay. Musamot nga magpabilin ko din. Unsa? Mo ni akong gipangita. Ang mga taong isog. Gusto kong sukdon kung asa kutob ang ilang kaisog. Kamong duha si Blackie ang ipamusil? O, kaming duha. Blackie. Hoy, nanuwa man ka mo sulti. Ha? O tsaka akong isulti ikaw, ha? O tsaka akong isulti? Nanuwa ka mo sulti na ako nga gipamusil di ay mo. Wa! Oy! Wa, oy! Kitugtoy! Kitugtoy na musil na mo! Ayaw pagpamakakod ka. Ay, wala kitaon! Kamong duha si Athena ang gipamusil. Wala gi! Nga bang mulimod ka man, nga may nagsulti man ako? Kung kinsa man na nagsulti ni mo gaw, tumutumo lang na! Ha? Bagkak ang tanan! Dili na tinuod! Kami ni Kuyong ni Athena! Hapsay tao na among paglakaw, oy! Huwag kagubot nga among natagbuan! Malinaw ang among paglakaw! May nagsulti lagi na ako. Bagkak ng tanan! Ha? Kung kinsa may nagsulti ni mo gaw, wa, yun na musil na mo! Baka ko na nagsulti ni mo! Ha? Kinsa may nagsulti ni mo? Kinsa? Si Athena. Kinsa? Siya mo yung nagsulti na ako niya, baka. Naku! Siya may nagsulti? Siya may nagsulti na ko gaw nga! Tingin ko, kuhan yung kapasultihan. Kunya, siya na niya may misulti ni mo? O siya. Nakaila ka ba kung si Kinsan na musil ninyo? Na, sao mo na mo pagkailangan nagtap-tap mo silang mga naw?
Di ka tumaw ang mga tao nga nangita ni Athena. Na, ambot lang daw. Tiyawan man bitaw ko, tiyawan ko. Murag, dili na tagawas no na magsuroy-suroy ba? Tiyawan na taga dunay tao o mga tao nga magsakay og motor kunya. Mamusil na to, bang bang, ano ba? Nga sa ato pa, mibati ka kahadlok. Mula, kisa may dili mo pati gadlok nga. Usilon ka lang og diretso. Mayon tawag ka ng tubangon ka ba? May puruan pa nga makalikay ka. Abdik ta malihay ka. Pero, wa makapagkaila. Kung sao ni mo paglihay. Ikaw nga lalaki gaw, mibati kahadlok. Pero si Athena, wa mahadlok sa mga tao nga nagtinguha sa iyang kinabuhi. Di mo man ang anak na ho. Kung sa mga gipanga ni mo anak niya. Ha? Gipanga na ni mo og agila. Lucky. Sa sunod gaw ba, di ko gusto nga imo pa kong limdan ha, gaw Lucky. Sultihi ko sa bisan unsay panghitabo ninyo ni Athena. Siya mo katungo na ko gaw na dili ka pasultihan. Tunla ka nang ikaon ni Moy. Yung nani ko, mas nalibison ko gaw, alam kayo usap-usap ba? Kadi ha. Ang sagbot kayo, sagbot. Ay, nakani. Day, ito na. Kani, paminaw na ko, day ba? Kaya wak man yung kamutingaw, pero nakitaan naman yun ka. Paminaw na ko, day. Day, kani, sa ako lang paminaw, sultihan talaga yun ka. May timidol yun ka. Paminaw na kundi, hindi kita magdugay ng kalibutan na. Nasayip ko ni Blacky, eh. Buhi ta. Day, ati ka. Nibisan gamay na eh. Wa ko bati ang kahadlok. Huwag na eh, nagplano ko na eh. Magtukod ko grupo sa mga kababayan andira sa tundapit. Grupo sa kababayan. Oh, unay Matilde. Ugon saan na ni mo? Bitaw, day, ati na. Unsaon mo ng mga batanong babae. Tudluan ako sila sa pag-ampo. Ingon man, self-defense. Unsa? Yaman. Self-defense. Unay Blacky. Huwag mo na akong plano na eh. Akong buhaton diri sa atong dapit. Ug nga nung imo man ka ng buhaton. Tungod kay diling dapita. Daghang kay abuso sa kababayan. Athena, Mas may nang mahibaw sila unsaon pagpanalipod ang ilang kaugalingon. Aron way mga abusadong mga lalaki nga manghilabot nila. Lo, tuwet. Kuyawa na eh. Pero unsaon na lang, dahil kung makauyo ng mga babae sa lalaki. Unsaon naman lang. Aw. Kung makauyon, way abuso. Athena, asa ka maghimo anak? Kung anay, diha alas layo nga bahay ng atong tindahan ay. Na may gamay luna diha. Mga 100 square meters gina na no. Aw, nanam na atop daan diha. Ako lang pabumbungan. Bisan kung simple lang gud ka bungbunggod. Himuon ako ng gamayng gym para unya sa mga kababayan kanang akong grupuhon ba. Dili ba ka nga magdungag lagna sa imong mga problema? Nay, di ni problema, nay. Kung dili, tabang ni sa ako mga kaedad ng mga babae nga dili na maabusuhan sa mga lalaki din hindapita. Panglayas mo din. Ayaw na mong pakita na ako. Kung siya na mga adlaw. Ang kamulayas mo! Naghatag na mong kauaw na ko din eh. Layas mo! Oh, nyarito. Layas, pero... Wami taktakan nyo nito. Unsa? Wami tiktakan ang tiktakwa. Ka mga sungagian bayan ninyo. O niya, hatagan ta mo. Oh, tag 50,000. Panglayas mo. Ha? O niya na mo balik. Kung gikinahanglan ta mo. Okay nyo rito. Huwag mo matipig atong Athena na. Nga nangilabot sa atong panginabuhi. Iperyodon ta na mo yung edad. Gangal ka lang. Ha? Nag-ayo lang pagkarpan mo. Nag-ayo lang pagkarpan mo. Tawala ka. Pero okay na mo. Ha? Simple kayo. Babae lang. Wa. Pag mo lampos. Susunod nyo nito.
Siguro na nga. Kapoy ng pagharpar. Ha? Pamahawa mo dali. Okay? Pamahawa mo. Sky's the limit. Inom ta. Kaon tag. Umihan. Okay. Okay, unsan man. Malamig ta. Layason ta. Klaro kay palayasutan niyo nito, Federico. Malamig ta. May problema. Ya. Yata na ta. Tag 20 mil. Ayaw isulti ka guban. Ulos kong tamarugod. Hoy, mga tonto. Tulog ng suiso ikaw, ay. O, na daw. Pagki po, nalagay sobra. Ay, ay. Ali mo, dali mo. Pag-order mo ka ito makaon, dali. Ang ikaw man. Tinawag kinsa ang nas palibot. Sige, sige, order. Kuyog sa duha kag patan ang babae. Ay, kawawa. Siya tida ka na. Nga atong target. Kini, mao ning hustong kay gayonan. Atong iplitin bayana sa atong paglayas ning dapita. Kato, sinta na nato. Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Esparz, musical scoring Rondin Acorda Tayad, audio editor Chiefrey Cabonada, ang atong sound band Aldwin Acorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.